Okay. Kiat, kiat. Wow. Ah, grabe ha. Wow, malipong Joy. Wow. Manay, ito manay. Jody. Junjun. Oh. Miwan. Oo, sunod. Miwan. Wah. Okay. Okay na, Joy. Pag-ibig. Do. Pa. Sabi niya asa? Ikaw! Wow! Karali ay. Yun, taduha tikil na. Yun. Ah! Mura raking kuno. Dito na ay. Pila ka lakas, Joy. Wow! Ikaw, Pingkot. Ang manghod. Likaw. Kaya tayo. Kaya takawat na rin. Spin. So, wala na? Bungot. Hindi mo burakod. Ang pinaka, atong 540 na to. Tago. And, wow, okay na. Alam mo asa? Wow, tumiyo to. Oh. Another one. Pinamaro sa niya eh. Di ang kuna tanan. Wala na ka? Ikaw, Claudio. Kanisa ako. Ikaw, Claudio. Imo, Claudio. Julin. Wala Julin. Ah? Oh. Duha, pak, tulo, pak, bawag, upat, op, pa, ano yan? Bragod. Pak, gymnastic. Di na mabuhat sa gagalan. Go. 3, 2, 1, vamos! Vamos! Oh, ito. Di madaan. Kani. Injang. Oh, ako bis. Ay, ito pa. Oy! Ikaw mo ka.